Mayong buntag sa tanan. Atong sugdan ang ato ang Sunday School karong nga buntag ug salamat sa pribilehiyo nga gihatag nga makadala sa pulong sa Ginoo karon nga buntag. So akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Magampo ta. Langit nun namong amahan, Lord nga labing balaan, salamat kay Ginoo nining taknas kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga imong ming gidasig sa pag-anhi sa balay tigumanan aron sa pagsimba diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pulong nga maoy nagtudlo kanamo sa among pagkinabuhing Kristohanon sa matag adlaw nga samtang kami niapa ning kalibutan. Wala mi mahimo Lord kung wala ka. Busa kining tanan amahan amo ibalik kanimo ang dungog himaya sa ngalan ni Jesus Kristo. Amen. Palihog ang tanan manglingkod. Ang atong lesson karon nga buntag iuluhan og manifesting our Christian faith. Pagpakita sa atong Kristohanong pagtuo. Dinhi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse number 8 atong mabasa dinhi. Apan kita kinsa nga iya sa adlaw magmaligdong nga nagsulob sa panalipod sa dughan nga pagtuo ug gugma ug ingon nga helmet ang paglaom sa kaluwasan. Dinhi atong makita nga gigamit ni Apostol Pablo ang pagkaalerto o temba sa pagkasundalo. Kining breastplate dinhi iyang gihulagway Ihulagway ni Pablo dinhi ang Kristohanong kinabuhi. Next slide. Kay diretso na ni. Palihog ko sa next slide. Sumuni siya, breastplate. Ihulagway ni Pablo dinhi ang Kristohanong kinabuhi sa military term. Nga naman, kining gitawag ni soberness, alertness, tungod ni sa iyang kasinatian ni Pablo. Kung atong balikan ang iyahang kasinatian kay tanang nasod sa kalibutan, dunagyoy relihiyon. Mangkon kita na nga dunay relihiyon. Apan, bisan tuod sila ni Pablo, nga wala sila mag-ampo og mga dibulto, pero matawag gyapon sila spiritual adultery. So, atong kanon atong balikan ang kinabuhi ni Pablo, doon na sila relihiyon. Ang relihiyon nga ilang gihuptan, Judaism. Kita, ang atong relihiyon nga gihuptan, Kristiyano. Pero nabilong sa usa ka sikta nga gitawag og Pharisee. Kita naatay lain-lain nga sikta sa atong mga Kristohanon, Baptist, Katoliko, SDA. So dinhi iyang gigamit ang military term tungod sa iyahang kasinatian sa kinabuhi. Kay dili siya kun unsa ang imong kasinatian sa kinabuhi, mo punay imong magamit sa pagtudlo ngadto sa mga sumusunod nimo. Timan pareha sa ato mga ginikanan ta. Wala man ta nag-eskwela sa atong pagkaginikanan. Kisa may nag-eskwela o pagkaginikanan, wala oy. Makatudlo ta sa atong mga anak tungod na sa atong eksperyensya. Dili bot pasabot nga perpekto ta. Makatudlo ta kay base sa atong kasinatian. Mo ni ang kang Pablo, ang iyang kasinatian sa gamay pa sa iyang pagka-Pharisee, tinudluan sila, bata pa. Walay gitudluan sila nga pagpuyo nga pagkamatarong. Dili pala hubog, walay bisyo. Inana sila, inana ang Pharisee mo bitaw gitawag sila og paratis. Kay usa sila ka grupo nga pinasahi gyud nagtubo nga founded gayud sa doktrina sa Mosaic Law. Nga nagtuo sila nga ang Mosaic Law maoy makahatag nila kaluwasan. Mo ni ang gigamit ni Pablo. Kay bata pa sila, nagtudluan na, nadoktrinahan na. Pero sa ilang pagkamataro nga base silang kaugalingon ng kaluwasan, matawag gyapon sila spiritual adultery. Kay dili lang man ang adultery, dili lang man nga nagtan-aw sa mga dibulto, mga larawan, kundi sa imo ang pagkinabuhi ning kalibutan nga base sa imong kaugalingon, dili base sa pagkamatarong sa Dios. So dinhi sa Tesalonica makita nato nga ang Tesalonica Macedonia, di ba, nahisgutan sa Biblia, kay doon man yung Macedonia o Thessalonica. Wala maghisgot din o mga taong palahubog, dili susama sa Corinto. Ang Pilipinas, atong ihulagway nga pareha sa Corinto o kanang style sa pagkinabuhi ba.
style sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang Korinto palahubog. Naa nila, di ba? Mabasa na to sa Bible. Palahubog ang Korinto. Gani gibalik-balik ng Pablo. Ang Galacia mao gyapon, ang Episo mao gyapon, ang Roman mao gyapon, pareha gyapon og kinaiya sa Pilipinas. Pero salamat nga niay grasya sa Ginoo kini si Pablo ihatagan og gahom sa Ginoo nga magministeryo sa mga hintil og sa mga Hudiyo. Karon dinhi iyang gigamit kining soberness, alertness sama sa usa ka sundalo. Kay ang sundalo bitaw kung insakto og training na sangkapan dili lang man kay sa sundalo kung sakto kag training dili lang man kay kamo gamit sa armas. Naabo kay intelihente. Kay dili pwede nga madawat ka sa pagkasundalo pagkapulis kung anak ka. Di ba na inyoro exam? Kabalo man si kuan ni John Frex. Na inyoro exam sa mga pulis ug sundalo. Kay dili pwede nga pasudlong ka sundalo nga anak imong ulo, magsigag pamusil, mahurot imong mga kauban. So, ang gigamit ni Pablo dinhi, sinundalo gyud. Kay mo na iyang kasinatian. Di ba? Sa amo pong experience, sa akong kagalingon, experience nako sa pagkabata, naanan kong matag sayo. Sayo gina kay natudloan man mig matag sayo. Ang bata nga naanan og matag sayo, dili na mawala mo nang giingon sa Proverbs. Kung bata pa ka natudloan, hantos imong pagkatigulang imo nang maandan. Kung bata ka nga dugay ka mo mata, imo nang maandan pod. Kay mao man na imong way sa kinabuhi. Mao bitaw na nga ang mga maestra makabalo sila unsa nga klase nga pamilya ang mga bata nga ilang natudluan. Kaya ilang kinaiya pamatasan masunod gina sa ginikanan. Muna makaila mga maestra, dili nato mabasol ang mga maestra niya na. So karon dinhi kay sa sundalo manggod pag training, di ba naa sila proper nga pagsuot og uniforme. Munang kung makakita sila og grupo nga nag-uniforme nga murag sundalo, pag tan-aw nila sa patsis, dili maong pakabutang, kabalo sila, kay naagi sila proper training. Ang pagsuot sa ilahang camouflage nga pilo na may pila ka pilo ana. So sa mga nakaagi og ROTC, agi na. Ang pagsuot sa liston na ay insaktong paghikot. So munang mahibal-an nila nga grupo, na grupo sa mga tao nagpatig. Ilan nang makita, mamatigdan nila nga dili man ni sundalo, dili man ni pulis. Tanawa, iyang patsis, asa na butang, na patsis na dire. Ang iyang sapatos, lahi ang kulor ang pikas. Ang iyang bakos, lahi ang iyang pag-insert, lahi. So doon ay proper, inana si Pablo. Ang gipakita niya din ba nga sa Thessalonica, iyang natudluan. So dinhi ang breastplate, dinhi ang Kristohanong kinabuhi sama sa military term. Ingon nga usa ka kinabuhi sa maligdong. Maligdong ug tukma nga nasangkapan. Dili lang kay sa atong espirituhanong kahimtang, dili lang kay igo tang nakadungog sa pulong. Kundili ang gusto sa Ginoo nga makigsulti ta niya. Pinagi sa pagbasa siyang pulong. Nagi tay gigahin nga oras aron ta masangkapan sa balaang espiritu. Doon na tay gigahin nga oras. Kung dili ta makasunod ana kay mao man gid na ang training sa Ginoo nato kay ang atong pagkalumulupyo dili man aning kalibutan na dito man sa langit. So manang ingon sa dinhi ang pagtuo usa ka mahinungdanong panalipod batok sa mga tentasyon. Tungod kay kini mao ang pasalig sa saad. Saad sa Dios. Plano sa Dios, kamatuoran sa Dios, dili ato. Muna dini nga ang panalipod sa dughan nagtabang o nagtabon sa kinatibuk ang organs sa atong lawas kay ang helmet dinhi kanang giingon dinhi sa sunod nga slice. It is unwavering belief God's word. Kung ang imo ang pagtuo sa pulos Ginoo, gamay ra po kang magkatunan. Kung ang imo ang pagtuo sa pulos Ginoo, dako, kay nagsige ka og basa, dako po ang imong makatunan. So depende sa sukod, depende sa conviction sa atong kasing-kasing. Ako bitaw giingnan ko nga nganong niuli makagi ka Saudi? Ana ba? Ako nga uli lang gud ko kay ganahan ko nga sa Pilipinas kay gusto ko mga lagad sa Ginoo. Nya kana imong mata og kadlawon. Makasapi ka na ko dili. Gago-ago lang ka. Ingko hago tan-aw nato sa atong pagkatawhanong pananaw, hago siya. Pero ingon man ang Ginoo, labor is not in vain in the Lord. Di ba?
Mao na ang kamaturan. Dili masabtan sa atong mga paryente, dili masabtan sa atong mga higala nga nasa kalibutan kay ato maning conviction. Personal conviction ni. So muna nga lahi-lahi ta og conviction. Naay mga dagko og posisyon sa nagkalain-laing kompanya, lain-laing ahensya sa kagamahanan nga nakakat-on sa pulong sa Ginoo. Gusto sila mga lagad. Magdepende ka na kung unsa ang imo ang experience kay diha mo gamit ang Ginoo. Dili gina kay si Pablo, ang iyang experience, taas man kayo, abogado siya, Pharisee siya, wala siya nang natudluan ba nga ampo o mga dibulto. Pero, ang Ginoo nagsulti, nga kung matarong ka, labaw pa sa Pharisee, maayo kang tao, pero wala siya mag-ingon nga luwas ka, dili ka maluwas. So, gitawag yapon sila si Pablo, og spiritual adultery, tungod sila pagkamatarong silang kaugalingon. Mao na iyang training. Sayo mo mata, nakainom ko Pastor Paul, na iyang wali ba dito sa kwan. Ingon sa nga, kung tapulan ka, dili ka mahimong magpastor. Ingon sa Pastor Paul. Oh, tinood na, kung pastor ka nga, para lang, ambot lang, kung sa motibo sa imong kasing-kasing, nga di ka magtuon, ikaw ragyapon ang maalaot. So, unsa may imong ikatudlo kung wakay experience, wakay kasinatian. Sama kang Pablo, nakita din ang iyang kasinatian sa kinabuhi. So, kini mao ang dili matarog nga pagtuo sa pulong sa Dios. Nga nanalipod kanato gikan sa mga pana sa tentasyon. Dali ra kay tang panon. Ang ato ang testimony sa ato ang pagkaluwas. Dali ra kayo. Dali ra kayo nga pangitag paagi sa yawa. Di na dayon ta, dayon na mangluod na dayon ta, di ba no? Mangluod na dayon ta. So, kung tan-awon kini nga negatibo, ang pagkawalay pagtuo mao ang nagpaila sa tanan nga sala. So manang giingon din ha. Sunod sa diha nga ang mga magtotoo makasala, sila mituo batok ni Satanas. Ang gugma alang sa Dios kinahanglanon kaayo. Kay ang hingpit nga gugma gikan kaniya muhatag og hingpit nga pagsunod kang Hesus Kristo, pagsunod kaniya. Munang sa Isaiah chapter sa bisan asang dapit ang panalipod sa dughan sa manggugubat gigamit sa pagpresentar sa pagkamatarong. Kay gani sa Isaiah chapter 59 verse number 17, gitumbok din si Kristo ni. Mabitaw na nga kinahanglan masuluban ni Kristo. Ingon din sa Isaiah chapter 59 verse 17. Kay siya misulob sa pagkamatarong, ingon nga usa ka panalipod sa dughan ug usa ka helmet sa kaluwasan nganha sa iyang ulo. Ug siya misulob sa mga biste sa pagpanimalos. Kay kisa may manimalos di ay, di ba Ginoo raman. Ingon nga biste ug gikupuan pinaagi sa kasibot, ingon nga usa ka kupo. Klok, kupo. So ang dili lang helmet dining taming, kay ang taming tibok lawas man kung gihulagway. Si Jesus, next slide, wala siya magkinahanglan og hinagiban sama sa gisulob sa mga hari sa gubat o sa mga sundalo. Ang iya ang hinagiban alang sa iyang dughan mao ang pagkamatarong. Siya ang ulo sa mga Kristohanon, di ba? Mao bitaw nang nisulutan ni dawat ni Kristo kay siya ang ulo. Ang atong gidawat ang pagkamatarong sa Dios nga pinagi kang Hesus Kristo. Gidala niya ang kaluwasan sa tanan nga mutuo, siya mao ang ulo, ang magtotoo ni Kristo naglangkob sa lawas. Mo nang gitawag og tunay nga Kristohanon. Kay duha ra ba ni ka klaseng Kristohanon dinhi? Dili tunay og tunay. Naay kay ang pagka-Kristohanon mutuo gyud ko nga ang pag-angkon nimong Kristohanon dili garantiya nga luwas ka. Pwede ka moangkon Kristohanon ka, dili garantiya. Kay gani ang apostoles, kay nahimo sila apostoles, dili garantiya nga luwas sila. Apostoles sila, naluwas sila. Dili garantiya na. Kay ang Biblia nagdeklara nga si Judas Iscariote wa gyud makaangkon sa kaluwasan. Na impierno siya, son of perdition. Namin nakiglalis na ko ana. Nga ngano kunong dili siya luwas. Dili man gid siya luwas. Kaya ang Biblia may nagdeklara man siya nga son of perdition. Nabugoy son of perdition ang yawa luwas diay. Son of perdition meaning anak siya sa yawa. So muna ang
kinaya ni Judas nga gipakita dinhi sa Biblia nga anak siya si Hawa. Dili garantiya nga Kristohanon luwas, dili garantiya nga apostoles luwas. Kay ang balaod nga gibutang sa Ginoo naa sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Mao nang kinahanglang mo deklara. Si Matthew ni deklara siya. Unsa man si Matthew? Tax collector. Unsa man ang tax collector? Pinakalimbungan sa ilang panahon. Ora BIR ba? Di ba? Naay katong bata nga natukan kay nakatulon og piso ba? Wala gidala sa doktor. Dito gidala sa BIR. Kuha ang piso eh. Hindi man tumukuha sa doktor. O, inana, kana bang ang tax collector ba, mga publicans, mo na ang description sila sa Bible, nga grabe silang mangdilihensya. Imbes nga ang buhis, 8 pesos, ang buhis, 10 pesos, himuon nilang 20, kay ang 10 ilang ibulsa. Mo na ilang kinaiya. Pero sa dihang, ang publican, niadto sila sa templo, uban sa Pharisee, mani ha, daghang nagsimba nga sama sa Pharisee nga nagpakamatarong silang kaugalingon pero ilang nakita ang sayop sa uban nga mga tao. Wrong motive. Niadto kag simbahan para makakaton ka. Dili kay niadto kag simbahan para mamantay ka. Di ba? Mao na. So kinsa may gipakamatarong base sa Biblia nga ato nabasa, ang publican. Gipakamatarong ni uli siya nga gipakamatarong sa Dios. Ang Pharisee ni uli siya. Gipakamatarong ba? Wala. Daghan sa ato mga Kristohanon karon. Gani mga leader pas mga kasimbahanan uban nagpabadlong na. Nasulod sa presuhan ang uban. Ngano man na? Sila ilan ang tulubago sa Ginoo. So si Jesus din wala magkinahanglan og hinagiban sama sa gisulob sa mga hari sa gubat o mga sundalo. Ang hinigiban alang sa iyang dughan mao ang pagkamatarong. Siya ang ulo kanatong mga Kristohanon. Mo na tinuod genuine o genuine, pareho man na. Genuine o genuine, basta matinud-anon. Kay kining sa Tesalonica tumabasa, nakita ni Apostol Pablo dinhi unsa iya nakita. Mupadayon ta sa unahan. Ang bugtong hinagiban the only weapon he used was the two-edged sword. Duha ka sulab nga espada ba? Duha ang sulab, which is the word of God. His sword came from his mouth. Munang Matthew 4:4, di ba? Proceeded his mouth, the word of God. Ang pulo sa Ginoo. Nagpuyo siya sa pagkamatarong. So, munang sa sunod nga slides, ingaw din balik sa diay. Kay nalimot ko. Napa? Katong unahan pa. Okay, diyan na. So, direta sa Ephesians, diyan na, direta sa Ephesians 6:16. Muna yung gihulagway din Ephesians 6:16. Next slide. Ikatulog ikan ani. Righteousness. He is the head of the church. Katulog ikan ani. Kana, above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. All, above all, labaw sa tanan. Kining labaw sa tanan, nagpaila sa katapusang 3 ka piraso sa armadura. 3 may gisgutan din Pagtuo, gugma, ug paglaom. Gilangkob ni niya. Kay dili man ni magbulag. Ingon sa dinhi, nagpaila sa katapusang 3 ka piraso sa armadura. Ang una, alang sa taas, sunod nga slide sana, kay kana, introduces the last 3 pieces of armor. The first were for long range, kanang sa lagyo ba nga distansya. Diba sa mga armas, dunay galamiton sa lagyo nga distansya nga pagpangandam o proteksyon o wala gayud makuha sa natas sa panggubatan. Di gyud ni mailog. Bisan ang yawa dili makakuha ani. Kay kini nga kini nga klase sa hinagiban, espirituhanong hinagiban nga gihatag sa mga Kristohanon. Naa nato ni. Kita mo'y naa ani.
bisag unsa nga gubat, bisag unsa nga pag-atubang sa yawa, di siya makakuha ani. Mo ni siyang dunay layo ba, layo kining giingon dinhi nga long range, mamatikda nimo labi na sa mga magwali. Kung ang pagwali, ang kaluwasan base sa bautismo, kay balo na ka, long range na kay ideya na kay panagang. Kabalo na kag unsa ay klase nga doktrina na sila. Kung ang ilang pagwali, ang ilang base sa kaluwasan pinagi sa pangadji, kabalo na, samot na. Kabalo na ta. So manang pang long range. So ang taming helmet o espada sa laing bahin itipigan nga andam gamiton sa dihang nagsugod na ang aktual nga pagsangka. Di ra ba ni mamatigdang espiritual mo gani? Busa ang mga verbs nga gigamit dinhi taking and take. So muna siya. Gani gihulagway dinhi sunod nga verse, sunod nga slides, gihulagway dinhi the shield of faith. The Greek word usually refers to the large shield. Dako din siya. Mao bitaw nga ako bang gitan-aw katong panahon ni David Goliath. Isuluban man siya. Ani taming helmet. Dili siya komportable. Gawas nga bugat dako kay gamay man siya nga tao. So dako gid ay. Naisukod 2.5 by 4.5 feet. Nya musulob ka nga pareha na ako kataas. Unya ang sukod 9-footer. Di ta kadaw gana. Muna siya nga protection na sa entire body. Sa gubat na sa sundalo. Sa ato ang protection entire sa atong lawas, sa atong kaugaling, sa atong espiritual nga pakigubat, pulong sa Ginoo. Pagsulob sa pagkamatarong. Muna din nga ang pagtuo, sunod nga slides, ang pagtuo nga gitumong ni Pablo, dili mao ang lawas sa Kristohanong doktrina. Kundili, sukaranang pagsalig sa Dios. Ngano midawat man ta ni Kristo? Tungod sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagtuo kang Kristo nga muhaom sa kaluwasan ug padayong nagdala og panalangin ug kusog samtang kini nagsalig kaniya alang sa matag adlaw nga tagana ug tabang. Sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang pagkakristohanon di ay dili lang sa isa ka semana. Kada adlaw, kada gutlo sa atong kinabuhi. Nakita ni Pablo diri unsa ang Kristohanon sa Tesalonika. Akong baliko na. Ang Tesalonika dili susama sa Korinto. Ang Tesalonika nagampo sila og mga idols, kaya namabasa man nato sa verse 9 unya nga nagampo sila mga idols. Pero dili sila kanang sugarol. May mabasa nga sugarol sila. Ang sugarol nga atong mabasa diya man sa Korinto, diya man sa Efeso, diya sa Roma. Mga palahubog, di ba? Sayon ra kayo nga specific ni Pablo ang sala sa Korinto kay makita man. So dinhi sa Tesalonika, makita gyapon kay nagampo man sila mga idols. Lahi sa training ni Apostol Pablo kay iyang training walay dibulto. Nagtubo sila nga subay sa pagkamatarong sa balaod sa mosaiklo. Inana ang ilang Pablo. Walay dibulto, dili sa palahubog, dili sa palakiro, meaning sa lakton nga pagsulti, tarong gid sila nga tao pagtubo. Pero ang ilaang paagi sa kaluwasan, base man sa pagkamatarong silang kaugalingon. Kaya pagkamatarong man sa kaugalingon, ang Ginoo dili mo sugot. Dili mo sugot ang Ginoo. Mao nang gitawag gyapon sila spiritual adultery tungod kay akong balikon lang tungod kay nagsalig sila sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Dinhi sa ang helmet dinhi ang helmet dinhi kanunay nga nalangkit sa kaluwasan sumabot nga aspito nini. Gani gibalik ang Isaiah chapter 59 verse number 17. Ibalik din kay si Kristo man muna ang gikot ni Pablo sa Ephesians 6:17. Pero ato sa basahon, ingon sa dinhi, kay siya misulob sa pagkamatarong. Ingon nga usa ka panalipod sa dughan ug usa ka helmet sa kaluwasan. Ngana sa iyang ulo.
ug siya misulob sa mga biste sa pagpanimalos kay kinsa may muhatag og kapungot, kinsa may manimalos di ay. Di ba ang Biblia nagdeklara naman nga si Kristo karon usa siya ka manluluwas, apan pag-abot sa panahon usa siya ka maghuhukom. So siya gyapon na mo judge, siya gyapon na manimalos. Ingon nga biste o gikupuan pinaagi sa kasibot ingon nga usa ka kupo. Mo nang sa Ephesians sa chapter 6 verse number 17, mo nang gikot ni Apostol Pablo. Kay sweetom gud kay si Apostol Pablo, sweet kay ba? Si Pablo makita nimo kun imo siyang basahon, kini bitang pagbasa, kun imo yung tunan ang pagbati ni Pablo, makaingon ka ba nga grabe gyud kasing-kasing ni si Pablo ba? Wa gani siya nagminyo tungod sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Iyang kasing-kasing ba kung giunsa sa nga gigamit sa kalibutan nga kinasing-kasing iyang pag-alagad sa iyang relihiyon, mo pod gyapon ang gigamit sa Ginoo niya. So ato makita dinhi nga kun unsa di ang atong kapasidad, mo po gamiton sa Ginoo kung musurrender ta niya. Dili mo hatag ang Ginoo, dili mo tugyan ang Ginoo kapasidad nga labaw pa sa imong nahibaluan. Mao na nga kun wala ti nahibaluan, wala ti ikatudlo. Mabutang ta or kining mga makita na to. Mga manager sa mga kumpanya. Mga manager nga nitungtong lang sa pagka-manager niya wala mo agi. Wala ba'y agian nga wala ba na equip ba? O wala tudloi sa unsaon pagpadagan sa negosyo. Ang resulta bankrupt. Una resulta mabankrupt gyud. So inani ang espirituhanong kahimtang. Para dili ta mabankrupt sa atong espirituhanong kahimtang, naay gitudlo dinhi. Mo ni sa verse number 17 ingon dinhi. Diday. Ingon dinhi, og dada ang helmet sa kaluwasan, og ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Bisan asa ta moadto? Bisag adto pa ta sa mall. Makita ra ba nato ni nga Kristohanon ta sa panahon nga atong gawi matag adlaw? Kay kun unsa ang imong gawi diha sa imong panimalay, mo ni mo gawas. Kay kun ang imong gawi nga gipakita diha sa church, sa grupo, niya da sa imong panimalay lahi, posible ang imong anak dili na mo sunod nimo. Bisag pasimbahon nimo, di gina mo kuyog nimo. Kay nakita nila nga lahi ang imuhang gipakita nga kinaya diha sa church, lahi imong gipakita ang kinaya diha sa balay. Importante na kay ang pinakagamay hutong sa katilingban panimalay biya. Mao nang akong balikon tong akong gisulti ganiha, ang mga maestra kay balo sila kung unsa nga klase nga ginikanan ang mga bata nga nag-eskwela, kay kabalo sila sa mga batasan. Ana na siya. Kabalo siya. So ang atong umaabot nga kaluwasan, next slide. Muna ingon dinhi, our future salvation is guaranteed. Future salvation sa atong hingpit mga kaluwasan nga ihatag sa Ginoo, sigurado, nothing can take it away. Walay makakuha ana. The helmet of salvation, the helmet protected the head. Always sa gubat, mo ginay target permente. Sa gubat, uluhon gyud ka, mo nang naay helmet. Ang yawa pod nana pod. Uluhon ka, targeton ka ulo. Una sa sunod dinhi. Si Pablo dinhi nakigsulti niya atong mga naluwas na. Dili ni katong wala pa naluwas. Kay kuan man ni siya ang pagpakita man ni sa Kristohanong pagtuo. Kung giunsa nimo ba paggamit ang imong naangkunan nga kaluwasan. Mo ni dinhi nga si Pablo nakigsulti niya atong mga naluwas na ug busa wala kini maghisgot dinhi mahitungod sa pagkabot sa kaluwasan. Hinuon si Satanas nagtinguha sa pagguba sa kasiguruhan sa usa ka magtotoo sa kaluwasan. Pinagi sa iyang mga hinagiban sa pagduha-duha o pagkawala sa kadasig, discouragement. Muna gamiton nga hinigiban sa yawa. Munang daghan karon ang naigo na sa pana sa yawa. Ngano makaingon man ko nga daghang naigo sa pana sa yawa? Daghan, kay dili garantiya bisag naa ka sa taas nga posisyon sa imong katungdanan, di ka maigo. Ikaw ni targeton og una. Kabantay mo? Awa mo kabantay? Ako nakabantay ko. Abitaw. Kabantay gyud ko. Kamo kita gyud makabantay oy.
kadungog manganita. Yan ay mga alagad sa Ginoo nga nasa prisuhan. Pero muna ilang tulubagon sa Ginoo, dili nato ha. Unang sa Romans chapter 13 verse number 11. Ingon din sa sunod nga slides. And that knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. Tanawa ha? Yun sa nato, kano sa ta nagsugod nga nahimutang Kristohanon, dawat ni Kristo. For now is our salvation nearer than when we believe. Kung sa panahon ni Pablo, dool na ang kaluwasan, unsa pa kita karon? Panahon na nga kita mahigmata. Mahigmata ba? Dili man tulog-tulog sa atong mga Kristohanon. Kano sa mga kanahimong Kristohanon? Niya tong tuig 1990. Unya, unsa may imong gihimo? Tanong ka sa Ginoo na ba? Pananglitan lang. Tanong ka sa Ginoo, unsa may imong nahimo? Di gyud ka kakuan ba? Di gyud ka-elaborate sa imong nahimo kung wa gyud kay nahimo. Kinahanglan na mahimo. Atubangan sa Ginoo. Dili pagpadayag sa tao kay wa man ang tao dili man kabasa sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo ra. Di ba? Ang Ginoo ra. So, makita nato mahulagway nga aron ta masangkapan sa espirituhanong hinagiban. Unahon nato Bible reading. Tinud-o nato. Kung wa pa nakaagi og discipleship, kinahanglan nga makaagi. Kay unsa man ang discipleship, dito mo matudluan nganong gikinahanglan siya. Daghang kay mga Kristohanon karon wala kaagi og discipleship. Wala kabalo nganong naay tithing. Sumuagin sila kung naay mag-tithe. Mo na kay wa man sila kabalo. Kay kung nasangkapan pa sila, natuduan pa sila, kay balo unta sila. Nga para man sa bulaton sa Ginoo. So, kini wala maghisgot ha, wala maghisgot sa sunod nga verse. Kaning sa Romans chapter katotong gibasa, chapter 13 verse 11. Wala maghisgot sa usa ka chronological nga panahon. Apan sa panahon sama sa usa ka yugto o panahon sa pagkinabuhi ba nga Kristohanon sa matag adlaw. Nga kita buhi pa. Ang atong kaluwasan mas duol. Ang pagkatulog nga gihisgutan dito sa Romans sa verse number 11, kana na siyang pagkawalay pagpakabana, pagkawalay dunay pagtuo pero kamay ra. Idawat ni Kristo pero ambot og ang iyang pagdawat ni Kristo kay kita tagsa-tagsa man ta nga midawat ni Kristo. So unsa ba ang conviction sa atong kasing-kasing? Kita ba may makamatikod ana? Kita ba makaingon ta nga Lord, unsa man ni akong pagka-Kristohan, di ba? Naidagha magyaw-yaw nga miingon nga Kristohano naman unta ko. Dagha magyapong problema asong kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, kinahanglan ka mag-antos. Kasi Pablo niingon siya nga dili lang ako nag-antos kundi ang tanang tao nga mosunod sa pagka-Kristohano mag-antos. Asa ta mag-antos? Pwede ta mag-antos diya sa ato mga kaigsunan bisan sa sulod sa simbahan. Na magkabangi nga prinsipyo kay dili man tanan magkauyon. Nade, magkauyon di ay bisan sa panimalay. Pero unta ang prinsipyo sa Dios dili mawala. Kay bisan sa balay na ay prinsipyo nga dili magkauyon, ubalik sa basic dayon. Balik sa basic ba? Makauno na dayon ta nga ang pagkamao-pobsanon importante. Ang gugma sa Dios importante. So paminaw. Ang pagpaminaw dako kayo og kabahin sa atong pagkinabuhing Kristohanon. So, sa pagbalik ni Hesus, kita mahimaya og kana nga panahon nagkaduol na. Matag adlaw nga mulabay, ang Biblia kanunay nga nagamit sa pagbalik ni Hesus, di ba? Wala tayong nabasa sa Biblia nga moingon nga si Hesus dugay pa mobalik. Ngano man na? Gikan pa sa panahon sa Old Testament, kanunay nang gigamit para ang Kristohanon dili maluya. Magpadayon siyang pagpangalagad. Si Pablo bitaw, wala man siya muhunong. Mabitaw na nga nakasulti sa Philippians chapter 1 verse number 21. For me to live is Christ, to die is gain. Klaro kayo nga si Pablo, kay balo siya nga ang ginansa, mao ang kamatayon. Kay mawala na ang iyang pag-antos ning kalibutan na. Wala na diha ha. Ako ra to gi-insert.
Philippians chapter 1 verse number 21. Kaya ngano, mo gunay gigamit kanunay sa mga patay ba? Verse. Grabe ka mahigugmaon nga verse, pero imo nang tun-an nga bersikulo, ang kasing-kasing ni Pablo, grabe. Grabe ka matinud-anon nga to sa Ginoo. Iyang gigamit ang iyaang kasinatian sa iyang pagka matinud-anon sa diyang Pharisee pa siya. Iyang gigamit sa Ginoo. Magpasalamat ta nga naay Pablo nga sumbanan sa atong pagkakristohanon. Siya mo'y nakig-away batok sa mga tao nga nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi sa pagkamatarong sa kaugalingon. Siya mo'y nakigbatok ana. Kay walay tao nga maluwas pinaagi sa pagkamatarong sa atong kaugalingon. Oh. Mo nang gihiusa ni Pablo dinhi sa 1 Thessalonians chapter 1 verse number 3, gihiusa niya kining mga butang, kining mga galamiton na remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ in the sight of God our Father. Diba? Pagkanindot kayo sa bersikulo, manang kaingon gitag, amen yun kayo ba? Gihiusa. Oh, your work, kining gaingon din eh, next slide. Kining ang atong buhat sa pagtuo, nagtumong sa pagkakabig sa mga taga-Tesalonika. So mahulagway na to din nga, mo din ang taga-Tesalonika, no? Matinun-anon sila kasing-kasing, atong mapanamina atong kagalingon, kinsa ka ata nga Kristohanon. Kay idols man ni sila, idols man ni, ilang giampuan na ni, idols man. Na, o, nagtrabaho sila. Di ba ang Tesalonika, pobre, ang Macedonia, pobre? Pero wala sila nagkulang, gipasalamatan sila ni Pablo. Dinhi ba sa Biblia nga tumabasa? Gipasalamatan sila ni Pablo nga bisan silang kapobrehon, apan nakatubag sila sa panginahanglan sa church, sa pagwali siyang pulong. Nagsuporta sila sa misyon. Naana ba? Grabe no? Grabe kasing-kasing. Dili day babag ang atong kapobrehon. Ang problema dia ang atong kasing-kasing ba? Ang atong gugmas pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpangalagad dili ra biya nga kanang muluhod ta diri ampo ta dili man na mao pagpangalagad lang kaysa kinatibukan pagpangalagad sa Ginoo kana bang sa tanang panahon sa imong kinabuhi ba ang imong unahuna ba nasangkapan sa pulong sa Ginoo kanunay naa sa imong dughan kanunay naa mabitan ang helmet of salvation kini imong unahuna kay mo ni target sa yawa mausab imong unahuna usab pa imong kasing-kasing di ba so mo ni siya ang buhat sa pagtuo nga nagtumong sa pagkakabig sa mga taga-Tesalonika sa dihang sila mitalikod sa Dios ug mialagad ngadto sa tinuod nga Dios. Munang mabasa nato sa verse number 9 pero ilang to basahon kamo na lay basa diha. Kaya ako lang nang gibutang diha para naamoy referensya nga inyong basahon. Basagan ning Tesalonika di ba kay inyong makaplagan diha ang kabahin pod sa rapture naa diha. Pero dinhi dili lang ta mo focus sa pagkinabuhi ba? Pagkinabuhi nga pagpakita sa atong pagtuo kung kinsa ta atubangan sa Dios. Una ginatong tan-awon ang atong pagkinabuhi atubangan sa Dios. Kang resulta na makita man sa mga tao. Kita man sa mga tao. Dili man na nga ang imong pagpangalagad sa Ginoo, kung unsa imo ang pagpangalagad sa Ginoo, makita po sa mga tao pod. Kita po na siya. Amo din ay klase silang pagpangalagad, amo na. Kung magsimba sila nga maghapa-hapa, mao po na ilang klase kay ilang Ginoong gituhuan maghapa-hapa man. So ang paghago sa gugma may kalabutan sa ilang batasan sa pag-alagad sa buhi ug tinuod nga Dios. Muna sa bersikulo 9, ang pailob, paglahutay, ang paglaom adunay kalabutan sa ila ang makanunayon nga paghulat sa iyang anak gikan sa langit. Kita naghulat sa anak nga gikan sa langit. So mupatim-aw dinhi, next slide. Gikan sa pagdaig nga nabatunan ni Pablo alang sa Kristohanon sa Tesalonika nga siya nahimuot kayo sa ilaang pagkamatinumanon nga Kristiyano. Nahimuot siya. Kung nahimuot si Pablo, unsa ka ang Ginoo? Mo na nga kung ang Ginoo nahimuot sa atong kinabuhi, kita pod malipay tawag nahimuot sa atong gipanghimo.
Inana man na, mo man ay sukdanan sa Ginoo kay di man nato makita ang Ginoo. So ang balang espiritu na maoy naglihok din sa atong kinabuhi. So atong kanang giingon dinhi nga atong makita ang nagunang butang nga importante sa matinud-anon nga Kristohanon mao ang pagtuo, paglaom ug gugma. Ug ang gugma puno kayo sa atong kasing-kasing nga nagtabon sa atong dughan. Hinaut nga nasabtan nato kay kining gugma nga iya sa Dios dili ta dali ba nga mahiubos, dili ta dali kung nuna man gali kay ubos piyo nga imong mata pangayo sa Ginoo nga Lord pasaylo ako Lord nahiubos man ko Lord gibati ko kalagot anang tawhana lagi Lord di ba no di na malikayan kinahanglan ta makabalo nga kana siya pana sa yawa alang nato aron ta ma-discourage ba aron ta nga mubiya ingna dayon paghimo day pagampo man gitudlo sa balaga kasulatan idungo imong ulo nga Lord pasaylo ako Ginoo Lord pasaylo ako Lord kini akong kasing-kasing galungot-lungot ba Lord suko kay ko ng tawhana lagot kay ko ng tawhana Lord pwede ba nga imong kuhaon dili mahimo nga maglagot ko niya kay pareho ming gipakamat yan nimo Lord ana ba ang kuna nga pareho tang gipakamat yan sa Ginoo kay naglagot ka kay wala siya motuman sa iyong saad mura ba na kalagmitan di motuman sa iyong saad nga pakaslan kaya wala bitaw ingon na siya mo na nga ingon din sa ug ang gugma puno kayo sa atong kasing-kasing nga natabon sa atong dughan ibalo kita kung unsa ka importante ang pagtuo kay kung walay pagtuo imposible ang pagpahimuot sa Dios. Munang sa Romans chapter 10 verse number 9 ingon dia that if thou shalt confess kung himo ka ani nihimo na tag commitment sa Ginoo sa soul winning na ani katapusan nga verse nga ihatag basta soul winningon ka nakasabot sa kaluwasan mo ni kumudawat ka ni Kristo mo ni mo buhaton kang Pablo ni mo ni iyang kasinatian ang iya ang reliyon Judaism ang iyang sikta Parisi iyang gihubo sa diyang iyang na-encounter si Jesus Kristo dito sa dalan sa Damasco iyang gihubo na gihiklin ba gipadaplin kay iyang nasabtan o iyang naamguhan nga ang kaluwasan wala diha sa ilang Mosaic law wala diha sa ilang pakamatarong silang kaugalingon iyang gihubo unsay giingon now that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead thou shalt be saved. Ang kaluwasan nga gihatag dinhi para man sa atong kalag dili man sa atong pisikal nga kahimtang. Ang New Testament itudluan ra pud ko man makasulti ko ba ang New Testament more on spiritual mo bitaw na nga masayop ang kadaghanan kay ilamang himuon nga literal dili na di ba ang sa Old Testament more on literal doon na spiritual implication di ba na ay mabasa na to sa Isaiah sa nga libro sa Isaiah nga dili mo kaog baboy giliteral man na doon naman na spiritual implication so dinhi di na ta diha kay lahi na to nga topic unya na to sa sunod nga panahon kung tagaan tag kahigayunan di ba no so munang ang conviction sa atong kasing-kasing lahi og sukod conviction nimo na pagpalaga sa Ginoo conviction po na ako ni dire mao nang paingon ni Pastor Paul ikaw mo Sunday school ron balibad dayta nagpasabot ka na siya kung di ka mo balibad natudluan ta sa Dios mas malipas si Pastor Paul nga nagbunga ang iyang wali diri nagbunga ba iyang wali nga nakasabot ta sa iyang wali lisod kay nang sige walis Pastor Paul diri nya wa ta kasabot ana ba kinahanglan ta makasabot importante man gud mabitaw nang ang tao sa dihang mudawat ni Kristo nga iyang bugto piso lang manluluwas ay pa baptismuhan walay baptism nga mahitabo kun dili una ang espirituhanong baptism diha sa imong konsensya tubag man na sa usa ka mayong konsensya kini bang ato ang tibuok nga pagkatao ba
Kini nga to ang konsensya ba? Oh, konsensya man eh. Tanlag kung sa laing term, tanlag. Ang atong tanlag kini atong tibok pagkatao. Kini atong batasan, atong kasing-kasing, hunahuna, kusog. Mao ni ang tanlag, mao ni ang wato sa impyerno. Oh. Unya, di ta managana karundaan, nanay pulong ang gitudlo sa Ginoo. So, karon dinhi kini nagisgot sa pagtuo sa next slide. Buwan dinhi. Nagisgot kini sa pagtuo sa atong kasing-kasing. Oh. Unya, ang pagtuo usa ka produkto sa kasing-kasing sa gugma nga nagpabilin diha sa Dios. Dili nang atong kaugalingong gugma, naman tayo kaugalingong gugma. Hindi atong kaugalingong gugma, din ito bayon. Kanami ingon ba nga, kung asa ka malipay, suportaanti ka. Unsa man na? Linya sa kabubuton sa Ginoo o imo ng kabubuton. Ana ba? So dinhi, diha sa Dios gyud. Ang utok, nasa ulo. Diba? Wala may utok na nasdil. Nasa ulo gyud ang utok. Ang atong kasing-kasing, napoy gamay nga utok. Nay gamay, sumala sa Biblia. Nabasa po na nato. Nga nasay gamay nga utok. Mabitaw na nga ang gugma mag-uros-uros gyud ginasay kaugalingong utok. So ang dako nga utok nasa ulo. Oh, ang logic sa kaluwasan mao ang gipasabot sa helmet kita nagtuo sa atong kasing-kasing. Apan ang hunahuna mukuha sa logic sa tanan. Tanang kaalam. Ang kaluwasan makatarunganon sa hunahuna sa katawhan, ang tanang tao gusto sa paglaom sa kaluwasan. Tanang tao sa kalibutan gusto og paglaom sa kaluwasan. Mingon de kag ansay na wala sila magdahom. Naglaom sila kaluwasan. Pero lahi ang ilang paagi sa kaluwasan. Lahi ang ilang paagi sa kaluwasan. Silang Pablo naglaom og kaluwasan, pero dili ang paagi sa ilang gihimo. Tanang nasod sa kalibutan, dunay paglaom sa kaluwasan. Pero ang gitudlo sa Biblia, sumala ni Apostol Pablo, katapusan nga verse, sa Romans chapter 1 verse number 18, wala ni dinhi, pero ako lang ipakita. Katapusan nga verse lang. Romans chapter 1 verse number 18. Kinahanglan makaamgo o makaalinggat, amo ni ang kagustuhan sa Dios. For the wrath of God is revealed from heaven. Gipaybalo na tangdaan. Nga ang kapungot sa Dios gipadayagikan sa langit. Kapungot. Kining kapungot dinhi pareha sa anger, di ba? Ang kapungot dinhi natigom ni. Natigom gikan pa sa panahon ni Adan ug hangtod sa atong generation. Mo nang wrath ang gigamit dinhi, bugat ning pulong nga gigamit ni Apostol Pablo. Is revealed from heaven. Wala man miingon nga revealed from religion. Asa ba na? Para asa man na ni ipahamtang against all ungodliness, unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Kinsa naghupot sa tinuod nga pagkadili matarong. So kinahanglan di ay nga sa dili pa ta mamatay, musulod ta sa pagka-Dios nun. Kaya ang pagka-Kristohanon, pagka-Diyos nun, akong balikon sa pagsulti. Nga dunay duha ka grupo sa mga tao nga giumol ang dunay duha ka grupo sa mga Dios nun nga giumol ang Dios. Kay gusto gisag Dios nun ba? Mo no? Gusto siya Dios nun. Wala siya manginahanglan og religion. Actually ang religion gikan sa Greek word relasyon magidunta na. Relasyon ang meaning ana, pero kay nasagulan siya og paganism ba nga teaching. So muna ang relihiyon nga term gigamit sa kalibutanon. Pero ang tinuod na relasyon na sa Dios. Dili gusto ang Dios nga mamatay ta nga dili mahimong Dios nun. O na siya. Gipadayag na gikan sa langit nga ang tao samtang buhi pa kinala mahimong Dios nun sa di pa mamatay. Kay lisod kayo, di ra ba madag pangadji na? Di ra ba madag nobina? Di madag pitong sakramento, dili madag. Pamisa dili. Bisag unsaon, di gyud. Kay ang sugo ni Kristo sa Matthew chapter 6 verse number 33, ingon ko katapusan nga verse pero nilakbit pa ko usa na lang, hangyo lang ba usa. Matthew chapter 6, kani. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. His righteousness,
Dili ang atong righteousness, iyang righteousness. Kining kingdom sama sa gingharian sa langit. Nagtumong ni siya sa kaluwasan. Karon sa di pa ta mamatay, all kining giingon dinhi, and all these things shall be added unto you. Ang mga butang nga kinahanglan nato alang sa atong espirituhanong kahimtang ihatag, ang tanang mga kaalam ihatag mo ni buhatan mo ni muni. Mao na siya samtang buhi pa. Dili ato makaplagan ang kaluwasan sa diyang patay na. So, salamat dinhi ta taman og atong gihangyo ang tanan sa pagpanindog, mag-ambot ta. Nangito na mga amahan, Lord nga labing gamhanan, salamat kay Ginoo sa imong pulong. Salamat Lord sa pribilehiyo nga imong gihatag kanako nga nakadala Ginoo sa Sunday School. Salamat Lord ang imong pulong nakahatag kanamo og katinawan sa pagpakita sa among pagtuo nga na kanimo Ginoo. Ang among pagpakita sa among pagtuo nga na kanimo madayag sa atubangan sa mga tao. Kay mo ni ang sukdanan nimo Lord nga ikaw nagsulti. Nga higugma ang imong isig katao. Ang gugmang ipakita dinhi ngadto sa among mga isig katao sama nga nakapakita kami og gugma nga na kanimo. Ang gugma nga among ipakita mao ang pagpaambit, pagpalapnag, pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang literal nga gugma nga paghatag sa unsa among kawadon. So salamat kay Ginoo sa imong pulong, dalaygon ka Ginoo. Wala mi mahimo Lord kung wala ka ug ikaw magapanalangin kanamo sa mong pagpadayon karon sa mong pagsimba kanimo diha sa espiritu kamatuoran. Kining tanan naman mo ibalik kanimo dungog himaya sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen.